ako sa Ginoo nga nakauli jud ko gaw. Ano nauli man ka? Gaw. Uli lang jud ko gaw oy kay pait man kay ko dito sa gawas gaw. Tino nakagawas ko pero lisod kayo gaw. Tanang diskarte gibuhat ako dito gaw. Nagtiinti ko dito gaw. Inyo gaw nga akong sinugatan na gaw. Mauna jud ni nakapait gaw kay wa jud ko yamo nga ni uli. Naningkamot jud ko dito gaw, diskarte ko dito gaw unsay nga makauli jud ko. Tagsar man kayo ng gikas gawas gaw nga mauli wa jamo gaw. Gusto ko ba lang ka sitwasyon ako dito gaw. Nakaigit-igit ako dito pinangitan kwarta gaw, kawiran jud ko. Di lalim gaw. Mao ba gaw? Tiinti ko dito gaw. Tago ng tago ko. Oh. Ana din ang tiinti gaw, tago ng tago. Oh, mao jud na gaw, tago ng tago. Munang nauli ko gaw, wa gyud. Mura ra kog nasugpoy ani. Mao ba gaw? Kano sa alang ka naabot gaw? Kahapon pa lagi ko nauli gaw. Walang ko nagsaba nga mauli ko, wa ko gipapahibaw kay surpresa lagi unta. Kay pag uli ako may nasurpresa ni. Mao na nakadaot ni mo gaw. Mga ambisyon manggod mo adto sa gawas. Oh, unsang de panimpad nimo gaw? Nanipad gani ko. Pero ang nakaparate way pad. Wa man ay problema ang pagpanimpad gaw. Ang problema lang sa imong pagpanimpad gaw, napadpad. Magan na problema ko gaw. Kay gikan ko sa gawas pag uli na nun ako diri. Ni uli ko sa atua Pilipinas. Akong tanong giharbis sa laing tao. Wa na jud koy nahimo, minghoy pa ko sa nang minghoy ani. Mao na diha gaw. Abroad pa mo.